Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Duha ka balay ug upat ka tindahan nasunog sa Cagayan de Oro City. Gingong pagdula og posporo sa usa ka bata nga gitudlong hinungdan sa sunog, padayong ginasuta sa kabumbiruhan. Sakyanan sa usa ka pulis kalit nasunog samtang nagbiyahe sa National Highway sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. COMELEC 11 magpadala og show cause order sa mga kandidato nga nagpasagad og butang sa mga campaign material. DSWD gibarugan nga non-partisan ang ilang buhatan, apan dili daw makapugong kung dunay moabot nga politiko atol sa mga payout. Philippine Eagle Chick number 31 o ginganlang Riley malampusong napusa sa Davao City. Sumala pa, kini ang pinakaunang documented nga unassisted natural hatching sulod sa 38 ka tuig, sumala sa Philippine Eagle Foundation.